Ano na, ganun mo. At, Anak ko nagadungan na tao ko. kung sa may, kung sa man ni, kung sa pag-ablihan, ano yun, sa pag-ablihan. Breni mo. Nagisiyon ra. Alam nga na mag-imong ilabay din mo. Gisiyon ra ni pag-abli. Ha? Gisiyon. Gisiyan. Ako ning tag-anon. Sige, natagana na. Sige, sige. Gaan man siya. Sige daw. Gaan ta kayo. Ano yan sa mana? Ang sunod ani kay cartoon. Sige. Pamilya na ko ang sundali kay drawing materials. Sa man mo. Kasi ang kinsa man eh. Teacher man kay teacher sa grade. Si Chucky, pinakalas niya nakabunot. Unsa man yung natutunan. Ambot na. Wala! Siya! Siya ang sabihin na. Ratchang man doon ang sulod. Ala siya ang sulod! Oh my God, this what the shame! It's a shame! Kagano, hindi ko kumainom. Nga, umla. Atay. Uy! Green pa dyan. Sabi ka pa. Nagpila ka ni. Mahal na. Ganda din. Tapos. Halag ako sa tayo. Wala di ko ang pandit ako. Bakit na ni Barta? Sige na. I have. Ay, habol. Ay, unlan siya nga habol. Ganun ka. Pero green man siya mo na ni. Ganun ka? Nice man. Pila ni. Lumikig tila do mong mahal ka ini. Oh, kalam yan nagtila oh, pwede na. Mut kita. Siya. Lo, grabe ka lang yung tila do. Ay, mana na. Kay green. Dire lang ni. Pwede na rin natapanan. Ha? Ihapin. Ha? Pwede na ito ihapin. Oh. Hello, happy bago pa ko. Buang. Grabe pa yun. Happy naman ako. Nice. Nindot siya kan mura ni yung kuan, igibaylo ato yung mong Oh. kalami ato yung mong kuan. Hindi ko natulungan. Di mo Masama gana. tayo ko ang joke eh. So yan. Nice man ni siya. Kuan ba ni pwede ni mo pagtingtog na. Ay, oh. Oh, Kumana na. aki kan nindot og kuan. Wa di Dira. kita maka-feel og kuan kanang wala nag-care. Yo. Gusto mo lang mamuang. Hindi ko ka pinubuli nag-care. Murag kay na nag-care sa imuha ba nga may mga mura ni mong hihapon. Para di sa mga single bay. Patay. Lagi. Sangutag ka ng Pasko, ihatag din nila. Gusto mo Nga niyan ko, kay paghihabol nila, mura na sila gnay. O nanay uyab. Or, Gusto na murag na ay. mura nagnay uyab. Kay, pastilan. Murag kuan. Sinulog ko ano. Murag yung may nag-care na sa inyo. Wala din nag-care. Para gani sa, pero gani sa nanay kuan. Para sa walay mga uyab. Ay, katultol. Ano yung gaday? No? Labhan sa ini mo daan. Kaya sige ka ni sa ilahan ng Gusto ilabhan. mo na tapos. Dali mo ba siya? Oh, Murag na. Imagine na kay ganan mo kay ka. Ako di ko nag-kipin. nice. Pilipin. Pwede mo na siya ikuan. Magic carpet. Sige daw, sige daw. Ano. Sige. Ready. Nahugaw ito sa...